Kasagaran gyud nato, basta makasinati gani ta og milagro or kana mga dagkong grasya sa atong kinabuhi, mahimo gid tang mapagarbuhon. Ato dayong ipanabi, "Sus, nakakita jud ko sa adlaw nga nisayaw." Ana ano? Ang uban wa jud kakita, ako gyud nakakita. Kakita jud ko sa birhen nga ni-smile siya, nakita kong ngipon, ana. Nya pag-isa sa pari sa hustiyas, kakita jud ko nga nisiga ba, ni danag ang kuan, ang hustiyas, ana. Ganahan kita mohisgot ana. So, ang ganahan mo mohisgot ana kung pakitaon mo sa Ginoo giyon ana. Ganahan oy. Abi baya nimo no, nag-wheelchair ginang akong mama pag adto ginamo dito atong dapita. Sus, naayo siya, nakalakaw gidayon, instant yun. Gibilin ko namong wheelchair didto. Ana, ganahan kita mohisgot ana, balik-balikon gina natong hisgot. Mahimutang murabag mapagarbuhon nga gitagaan tag pabor sa Ginoo. Nga akong anak baya no, sus, take one ra gyud sa bar exam, top notcher pa. Ana, murag perti gud taon na itong makaampo ana kanang ting board exam, hapit gud ta ng Santos nga mahikap hikapon gud nya, moingon dayon, pasar dayon. So salamat sa Ginoo. Hasta sad kaming mga pari, salamat sa Ginoo nga naordinahan gyud ko. Moingon sa proud sa kayong mga ginikanan o ang mga parente. So wa kanang among kuan pag umangkon kanang akong apo ana baron. Sus, grabe gyud ka tanan ang grasyas Ginoo, na pari gyud, na madre gyud. Oh, inana. Ganahan kita magsigpanabi ana. Tutukan man ko ninyo. Gilingi ako no imong tupad. Ing na unsay unsay grasyas Ginoo gihatag nimo karong simanaha. Ing na kano. Ana. Unya ang nakaapan, dili taganahan mo hisgot sa atong mga sala. Di taganahan. Kung pwede tabunan gid na natong atong mga sala. Di gyud na nato hisgutan. Kinsa may proud ni abe baya nimo no, nakapangabit baya ko. Karong si manaha 14 akong pamakak, mga kalima jud ko nakapamakak sa akong bana. Mohisgot ka ana. Abi biya ninyo no, nakapangawat baya ko dito sa among opisina. Ana. Dugay-dugay na gina na akong gibuhat. Wa gyud mohisgot ana. Nakapanglibak baya ko. Ana. Ang atong hisgutan hinuon ang mga apan sa atong isig katao, labi ginang wa ta kauyon, so maritison dayog maayo ana. Kana bitang mapili ka pagka opisyal sa usa ka dako kayong institusyon sama anang nasod, mahimo kang elected government officials, unsa man na, grasya na o dili? Tubag. Kusga. Unta grasya na oy. Pertinda ko ang grasya ma-elected kag presidente, bisan gani hangtod barangay konsihal, pagkadakong grasya ana. Unsa may requirement ni Kristo para ang grasya dili mahimong disgrasya? Ingon siya diri, pagkaalaot ninyo Corazin, Betsaida, kaysa kadaghan sa mga milagrong inyong nadawat, wa gyud mo maghinulsol sa inyong mga sala. Wa man napasabot nga kaming mga pari nga naordinahan, kamong nakapasar sa board exam, kamong nangaayo sa sakit, kamong na-elected mga government officials og nanga-promote diha sa inyong kompanya pagka officer, wa na magpasabot tungod kay gitagaan mo anang maong grasya, wa tay mga sala. Naatay mga sala. Ang gipaabot es Ginoo ikadawat na to grasya, maghinulsol tas ato mga sala. Kana bang kamaotang moingon, di ko angayan niini. Kining mga Franciscan sa maaning San Bonaventura, Saint Bonaventure, ang gipromote gyud ana ni Saint Francis of Assisi kana gyung pag-ingon, dili ko angayan, dili ko angayan atubangan sa Ginoo. Gioferan ko ni si Saint Francis of Assisi nga himuong pari, wa gyud siya mosugot kay di siya angayan nga mahimong pari. Mura bag grabe ang iyang pag-ila sa iyang pagkaubos. Uy, ma-proud naman hinoon kaayo. Tabunan naman ang sala. Ibulgar man hinoon ang mga sala siyang isig katao. Usahay butang-butangan pa nato og sala atong isig katao tungod lang kay naglingkod na ka sa gahom. Imo naman hinoong gigamit imong gahom sa paglisod-lisod sa imong isig katao, pinaagi sa pagsigig highlight sa ilang mga sala, unya imong tabunan ang imong sala. Ni ay mga panghitabo sa atong nasod karon, diin ang atong gobyerno murag mga amang og mga bungol og mga buta kun ang mga panghitabo nga sa lawayon anha maigo sa ilang habig. Unya abtik kay sila bakba, abtik kay sila og mata, abtik kay sila dunggan nga mo aksyon dayon basta ang mga panghitabo nga dautan tuas ilang kaaway sa politika. Gitawag ni siya pamulitika. Subo palandongon. Kana lang impeachment ni BP Sara. Mga kaso man na niadtong 2022, 2023, gibanhaw pagbalik. Ana, ang kaso sad ni President Duterte, former President Duterte, nga napriso intawon siya sa dahig. Mga kaso pa na atong 20 kono 20 sa 2011 nga rikotob 2019, gibanhaw pagbalik aron lang gyud siya mapriso. Pero naay mga recent karong nahitabo, pananglitan adtong March 8, namatay si Paulo Tantoco. Nya nahimo adtong kamatayon, initial nga kuan adtong mga panahona na didto sa kwarto gidudahan nga na overdose sa drugs. Gikan adtong Marso hangtod karon wa gi gitawag bag official judgment ang atong gobyerno nga didto manunta kuyog ang First Lady, ang mga sekretaris sa kabinete. Wa gyud, why hearing, why investigasyon. Na karon few days ago nigawas gyud ang resulta sa American investigation nga namatay gyud ay sa overdose sa drugs si Paulo Tantoco. Pila na sad kaadlaw ang nigawas, wa pa gyud official statement ang atong gobyerno. Sige hinong dive anang taalik, panguha ang mga bukog didto sa mga sabongero. Mo'y gigastuhag maayo, mo'y isigig balita. Ni ay porte ka init nga balita, ang nagbalita ang mga kasagaran, mga vloggers, mga social media, ang mga uban sang mainstream media, wa sad mo balita. Ngano man? Nga usa man ni siya kakamatuoran na pagi dakong panghitabo didto ni mahitabo sa Manila, na ay usa ka congressman, di lang nato hinganlan kay makita naman na social media, nagtukod og barangay office, barangay hall diha sa bangketa or sa sidewalk nga gitabunan ang usa ka eskwelahan. Na karon si Mayor Isko Moreno iyang gipaguba. Nigasto kuno nag mga million sad, mga 19 million man siguro na. Ngano man ang congressman, kusog ra ba kay ni siyang niatake sa impeachment ni BP Sara? Ngano man nga nakaako man siya pag approve nga tukuro nang naang building, perti ra bang gamaya, duha ra man tingali na kadupa tingaling iyang building nga gihimo niya, niabot pag yung mga hapit 4 story or 5 story ba to nya, mga duha ra kadupa ang space niya, gapa picture picture pa didto, butang-butangan pa og barangay number, naagi pahuot sa sidewalk. Di ta ka imagine, wa gi hisgot, why hearing, why gipatawag sa kuan hangtod karon, ambot kanus ka na ipatawag. Di ba? Napatoy pag-eleksyon nagi himuan gi nagpruiba nga daghan kay anomalya, wa gyapoy hearing nganong ang imong machine nga gigamit mag-overvote man, mag-undervote man, nya nganong mga code diha di man parihas. Ana, wa gyapoy hearing. Naa sad toy Budget nato nga daghang blanko, giangkon sa mga senador o pipila ka mga congressmen nga naay mga blanko sa BICAM, wa gyapoy hearing. Ngano man? Tungod kay naas ilang habig. Mao ni ang kontras Ginoo. Nga kamong naas gahom, unya inyong tabunan ang sala, imbis maghinulsol og magbag-o, inyo na hinong tabunan ang sala. Nya siging atake ana mga sala sa laing tao. Amo na ingos Kristo, ambisyoso kay ka, magsigi kag kuha ng puling sa matas imong isig ka tao, nya kanang troso nga nas imong mata di nimo kuhaon. Eko na be, lingi ako no imong tupad. Ing naunsay sa nimo ron. Sekreto lang. Nawak no mosulti ba naunsay imong sa. Kamong mga bana og ingnon mo sa inyong asawa karong adlaw dong na kay sa mutug-an mo. Hilom dia. Ana ana. Kamo sa mga asawa og ingnon sa mo sa inyong bana igpanghigda ninyo. Day, sultihi ko no ko unsay sa nimo rong adlaw. Sulti ka. Oh, otro sa apil na mga lektor. Ang pare ko no, ang pare, pangutan ah, pader, unsay sa nimo rong adlaw. Unsay labot ninyo? Di man kay mutug ang pare, pilay kolekta ron, pader. Maglison maganig tug-an. Pero ako mutug-an ko niyo pila na slot atong na. Kining slot hinuon, mga igsoon, makabawi-bawi ba ni sa tong sa kining slot ba? Nga naman, part sa imong pagbasol kanang gitawag og reparation. Unsa man ang reparation? Kana bang imong hulipan ang imong na damage? Nana. Mo na og mopalit mog slot, inyo na nang ato na nang reparation sa atong mga sala. Kay gihikawan nato ang pipila, mopalit na lang sa tag slot para sa general purpose. Oh, mo na palit mo din hig slot, usbon nako kining slot nga atong gibaligya, mao ni ang minimum donation nga atong ihatag para sa atong specific projects. Minimum donation. Usa ka slot, minimum donation. Nyag imong daghanon ang slots, maximum or extreme donations. Mo nang nasa tay challenge challenge. Ang atong God's reward and complete elation or grace nga slot para ni atong atong 70 million nga utang, ang atong halin 5,632 na ka-slots, naapay 694,368 ka slots nga available, tag 100 pesos ang usa ka slot. Nya doon na ni siya 70 slot challenge, 7,000 ang presyo, 26 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya kadtong atong si TUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary para ni sa atong pagtiwas og himos mga balay nga katong 12 na lang kabalay basig makahuman na tag pipila karong simanaha. Tag 100 pesos sa ni siya. 4,497 na ang atong halin, napay 2,503 ka slots nga available. Naasa ni 61 slot challenge nga tag 6,124 na say atong nadawat. Unsa may inyong buhaton karon para reparation of sins? Ang naingnon talang anang punga. Atong palitan og tag sa kaslat bisag kada semana, 100 pesos lang. Ikaw nga nakadungog aning akong wali o kining akong announcement about slot ug naa kay 100 pesos, ipadala nganhi. Siguro alang nga mapadala ninyo sa proper way. Ato mang gina-flash dinhi, labi na inig offertory song, ato mang i-flash ang ato mga official contact numbers, contact persons ug account numbers, mo lang na isunda sa inyong pagpadala dinhi sa inyong donation. 100 lang. Namoy 100 wa. Oh, palit dayon. Bisag ka usalas usa ka semana. Mao bitaw ning niingon sila, naay nangutana na akong pipila ka igsuon ako mga pare. Padre, sige man kag-announce anang imong 70 million nga utang. Unsa man ang utanga nga nagbaligya man unta kag slot? Akong usbon, kining atong kumbento, ang original budget ani is 35 million. Nya ang actual natong na-increase sa iyang original plan, nahimong 40 million. Nya kay giadisyonalan pa man gid nato ang roof deck, ang kanang imahen sa ni San Vicente, napagyoy elevator, wa na nis original plan. Nya naapagyoy kusina, ni additional pagitag palit og yuta diha. Nya mga 100 square meters kapin. Unya napagyo na ang atong kanang entrada, kanang murag canopy diha. Ani abot yun nag 55. So nanay diferensyang 20 million from original budget. Ang atong gibaligya ag slot sa una kadto rang 35 million. Nabag wa man gito mahurot ang atong SBF dag ato. No, napamtoy mga 400 kapin ka slots nga wa mahalin, ato na lang gi-close. So mao na siya. Unya katong balay nila ni cafe, narabas cafe karon. Wa man sa toy apil. Nya kay ang ilang balay nabati na kay gitabuna nas kumbinto. Ang kumbinto nabati sad kay gialihan sa balay, nasud to ilang balay dire. Win-win solution, thanks be to God. Og sa kamapaubsanon og kamaunongon aning pamilya nilang Cafe og Brad Titing Pipito, nitugot sila nga atong bayaran o gubon ang balay para mapurma ang ato dinhi. We grab the opportunity nga naa pa ta dire. 50 million ang ato atong budget. So 70 tanan. Mao na ang atong kuan karon sitwasyon. Pero human na atong kumbinto. Nya kay ako maning responsibility, ni ingon man sad ang pari nga nagsunod nako, ang mo take over dinhi human nako, nga dili lang sad siya magpahasol ani, ako lang sa nang gidawat. So ako ning pasanon. Nya ato man ni tibuok kalibutan nga nagsunod nako kining ato mga projects dinhi ngadto sa Kapilinya, nga nas diocesan, kanang gipangtabang nato sa more than 20 parishes all over the Philippines, especially here in Central Visayas and Mindanao. Ato maning tanan, tabangi lang sa ko ninyo ani, tagsa lang kaslat. Makapawagtang ba ni sa atong sala o dili? Makapawagtang. Ngano man, generosity is an expression of repentance. Greediness, mao na siya why repentance. Kinirong ato mga government officials nga mga hakog kay ilang gahom, nya tabuna nila ilang sala, atakiho nilang ilang kontras politika, matod pa ni Kristo, itambog mos impierno. Pero magsigitag panghatag bisan pa man natay kahuyangan, ang Ginoo mo tan-aw nato nga ang imong mga maayong buhat igo ng pruiba nga nagbasol ka, huyang lang gyud ka, mo nang dili ka kapugong gyud totally sa imong mga sala. Pero ang imong pagka-generous ngadto sa imong isig katao, igo na na nga i-count sa Ginoo. Ningon maganing Ginoo, bisag maghatag lang kag usa ka basong bugnawng tubig ngadto sa akong labing ubos nga ulipon, gantihan na ka. Unsa na kag usa gyud ka slot ang imong paliton. No, di ba? No, kana na lang itong bawi-bawion. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing namura na biya kog na-convince. Ing namura na kog na-convince. Kada simana na gyud ko ron mo palit og slot.